asa man jud nagagikan ang kaliwat sa tawo? Kukuhan, nagagikan kini nila ni Adan og Eva anak. Og sila ang kinaunahang tao nga gihimo sa Dios. Mao ba day, nay? Dili na tinuod na koy. Kaya asa man nagagikan? Nagagikan manggod sa unggoy. Og nag-evolve lang kini ginahinay uban sa pagpanglabay sa panahon. Og hangtod, nga hingpit na dyan na imong tao nga itong itsura og bayhon. Naglibog man ko ninyo ni nanay tayoy. Oh no! Unsa man siya tinuod la? Ay, kung magbase manggod ta sa Biblia, apo. Tinuod man jud nga nagagikan ang atong kaliwat ni Eva ug Adan. Apan kung magbase ta sa siyensya or science, may punto man sa dangimong amahan. Mao bitaw nga naong ana do na pay pagkaunggoy.